sad may nga mo lakaw may ngadto sa sudad sa Toledo. Unya ang magdana mo mao ni si amo ni amo ron si Dante Pacquiao ang amo trabaho nara siya. Klaro pasensya na mo mga katugsok nga ang naong dili kay maklaro kay bawo na biya mo sa panahon ron niya mga taltika na ba. Helmet na ikaw, napaw. Oh, pangitag helmet ito kay imuha na trabaho kini ang artista kay sola. Oh, dira. Mao siya oh. Mao ni siya amo rong amo boss, amo manager ni siya kani. Oh, kanang nakapuha mao na siya among sulugon ron. Ra. Oh, kaya mga katugsok atangin ninyo ang kabanata dito sa siyudad sa Toledo. Totong Tugsok TV. Tan-awa ni kinsa katong naay mga balay nga buwa pa mahuman. Kuntaka lang ninyo ni nga ako ang page nya. Sampitan ako ninyo kay ako sad mo sampit sa ko aring amo ang amo ro daw. Kana siya kanang maskara ba? Mao na siya. Oh, Dante Pacquiao. Mao na siya maayo kayo mo. Aw. Pakanya di ay. Dante Pakanya. Na ada si mao na siya master mukuan sa mga balay. O kinsa tong ganahan magpabuhat og balay kini siya kuntakan na siya ni tawana. Basic unsa klase sa balay. Makuha na nya kami mga trabante asa mo ana. Oh. Kami mo'y nag trabante nya ngadto meron sa siyudad sa Toledo City. Oh. Atangin ninyo ang sumpay kabanata ni Sridaha. Oh, derang amo ang kuan service nga Pajero na siya? Mong gisakyan? Ha? Wagi kaning amo ang sakyanan mga katugsok. Wagi taya oh. Way kabutangan sa taya. Oh. Awa. Mal siya oh. Oh, kini ang sumpay ani adto na sa mga trabuhan ha, okay? Nakabati ini kay ang atagian. Oh. Gwapo ang helmet atagian may bati kay paabingan kay libo ko ni. Bongkot cakop. Nga na din na day. Oh. Kapag sopo mo na helmet. Kabo. Okay. Ito na may ha. A few moments later. Mga guys, abot na may mga katugsok ko. Pero na din ang mga trabaho no. Kuha ang balay. Mao ni siyudad sa Toledo. Toledo City. Kaya mga katugsok ko, ngari na may padong. Ayaw mo kalimutan sa pag-subscribe sa nila Totong Tugsok TV. Ayun man sa among ang manager karon no. Lain sa dikuro mga work mga katugsok mga kung gingon nga sumpay sa pinangabuhi king hanlan sa tag-adlaw. Adlaw-adlaw. Kinsa tong magpahimo og balay nga nata na mga design kamao ni kini siya. Moy duulan yung balay Ma'am Yuli. Oh, kini among balay ron gitarbaho kang Ma'am Yuli. Diri sa siyudad sa Toledo mga katugsok oh, kamong taga Toledo Hono City. Oh. Na diri kinsa to ang hinganlan og bubuhat og balay building, mutaod ni siya og mga klase design. Okay kaya mga katugsok kang Ma'am Mili ni siya nga iya ni. Mahal siya. Sunod mo pala abot na mo. Tagpo kayo. Kinsa tong magpatrabaho diag balay. Ingnalan ning kinitawan na si Dante Pacanya. Sugod ni mirang trabaho niya. Bot naman mi. Engineer na bot. Okay mga katugsok, pasubon ako ha. Daghan gigayng salamat kaninyo. Totang Tugsok. Thank you. Okay mga katugsok, grabe ko ngayon. Oh, naisumpay sa trabaho ba? Maduong ko ito sa luyo. Akong kuyog ako ang agawon. Mao ni siya. Mao ni kontraktor diri sa Toledo City. Oh, mao ni amo ang leadman day. Siya may amo ang gando. Wow, ngari mo dong luyok.
siya. J, ay sakit dia, J. Oh. Kapantay ko sing tawo ari ba. Oo. Sige. Okay na, pina ari Oh. ari siya dire kay na yung kakon singin na tawo mari. Oh, okay mga katugsok diri ako ha, gwardiya ko doon diri. Ngayon sad ko ma-police dog. Bungot ako. Bungos man. No, kung nga kauban utos babaw. Mo ni building nga mo arong gikuan niya kato mo toy among lidman. Katong ngaring kuyog ako. Grabe ka puya akong trabaho mga katugsok. Pero barog ra. Ako nga kauban suko oh. Pero kita mo na oh. Mao na siya gitawag og si Roy Sabalandi. Oh, doon na mo porma no. Aulid man, non ko na padong na. Balik na siya sa iyang mga gisakupan. Oh. Ya. Sugod na bakay. Okay. Wani may trabaho mga katugsok na mura lang. Sakto kaya mga katugsok boys. Oh. Kita ba na? Aso lang aging mga katugsok. Oh, to na. Nahitaw nga. Oh. Oh. Boss. Gusto mo na, boss? Oh, siya mga katugsok ko. Gimaw na usad, gimaw. Mga katugsok na alam niyo na mga ni dingar na mo gi kuno dakyo. Tepad. Aja. Okay mga katugsok, adto mi sa baybay sa among purman banan mi niya sa Bahawayanan ba kay nindot kuno kay diri. Sorry mga katugsok. Oh. No. Mo ni siya baybay mga katugsok. Wapo kayo view na rin. Muna prestada naman rin mga katugsok ko. Sudad si Toledo. Mura mo ang Manisiyay mo ang leadman kare instructor masih gitawag og instructor yang naghuwag sinina ya day ihang mga akong mamong mga kauban no Manisiyay ayaw mo kalimot sa pagtanaw sa channel na ko Totong Tugsok TV. Anha ninyo makita ang mga bungot sa ukok asa dapit. Ha? Kana siya kanang nagbarog mo na si ang tawag na mo ana niya budot.
Muna siya budot sa ngay naglighter ang anahan. May lighter siya. So pag upos na yung sigarilyo may lighter. Ano itong pusporo mo? So mga test eh. Gaya lighter na kay ikog tayo. Kung ano ba ni siya ganang Boni hard sa mga engineer. Kuha siya electrical. Nakana, nakana oh. Okay kayo no. Tanahan mo ni mga niya, mga kinsa tong mga taga Lido City nga tanawan ni si Daron. Na may balay diha nga gubunon, ingna nami kay among gubon. Kay amo sa iyo kon. Kami may tigayo. Kanang instructor ay kogiha na mo bok-bok na sa gubunon. Ito kaniha. Oh. Okay na. Diya, may problema kay na may say leadman. Katong to siya kuan instructor. Kere siya para pang kuan. Dami siblanan sa kuan yang akong trabaho mga katugsok. Manginhas ako kay na may baybay para sudahan mo nila ba. Okay kayo. Say nga na ni dapita dire. Mo ni siya gitawag og Santa Ana din dire nga pwesto mga katugsok ko. Nga kamong tuwa sa gawas nga taga dire sa Santa Ana. Shout out lang ako tanan diha sa ako ang leadman. Shout out ko labi na gyud sa ako ang instructor, no. Tanan. Mao ni si pinakagwapa ko nung bungot sa ukok, pareha nako may taw. Okay, kayo kagitog sa ka. Okay, mga kilid-kilid ba? Sa stasyon sa kuan. Okay kayo. Kaya subon ako. Ayaw kalimot sa pag-subscribe Tutong Tugsok TV. Ingon man sa among main Janwa Mix TV 3 Buakak. Okay. Way puas nga pasalamat kaninyong tanan. God bless. Na mga kauban inighuman na mo og hotel dito sa amo ang trabaho. Are man dire magsambay. Yahay ba? Man siya porma. Ay. Okay mga katugsok. Pana. Finish na hapon naman. Padung ni uli ni. Nang hit ni siya among-among para among-among. Ya. Tuk. Nire ni kay murag layo para ba sa tong amuha lungsod sa Balanban. Ini siya kuan. Subon ako mga katugsok, daghang kay salamat sa pagsuporta sa ako ang channel. Ingon man sa among main Janwa Mix TV 3 Buakak. Sa akong channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe o pag-comment o pag-follow para nga all video para kompleto mo sa ako ang videos. O kang Genlex TV o kang Alimokoy 3 Buakak, okay? At ito rin mga katugsok, taghan kayong salamat, God bless kaninyo. Ako di si Tutong Tugsok.